Ako din nga color guys ang akong gipalit sa kuan merkado. Pangin butangan og flormat ang akong tindahan kay kuan parang makadaigda po ta diri. Nya operay ko na human akong siyang tiwason og kuan. Kay kana siya atong guntingan kay labaw ra siya. Kanang guntingan guys. Tang sa nato kay nagunting sa ta. Malaki guntingan guys. Ako na lang tilon panin sa ilaw. Hindi mo lang panin sa ilaw. Ano ko mag-guntingan? Ano siya guys? Hindi na maputol. May issue na itong flormat sa tindahan. Ako rin siyang gipilo kaya parang dili ano po. No? Para madagdag po siya sa hapin sa ilang ba. Ano siya? Palitan lang na itong flormat na itong ang sawg kay wala pa tayo ikatayos. Naman ganap sa atong tindahan. Wala pa isulod kaayo kay wala pa tayo ikakompra. Walang sa ko nangumpra kay nila ka ako training dito sa Bantayan Island. Nyara ko mangumpra og mauli na ko. Talagang sa akong pabantayan sa akong anak. Wa pa kay kumpra sa kay wapay tarong makabantay. Ano siya guys? Og ara ta ko. Thank you for watching. Pinahuman na ta og flormat sa atong saw.